Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsuunan sa atong mga suking tig paminaw sa ato nga programa ang buhing kamatuoran 101. Ako ang inyong alagad, walay laing pastor ninyo. O karon ni buntag padayon tano magahisgot mahitungod sa relasyon sa atong mga dalagag ulitaw. Na mahitungod sa pagminyo dunay gisulti dinhi ang usa sa pinakamaalamon nga tawo sa tibuok kalibutan, si King Solomon. Ingon siya, Panultihon Kapitulo 31 versikulo 10, ang buotang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili gayud siya mobuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol og dilina ug lino. Gikan sa lagyong dapit, magdala siya nga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kadlawon pagani mubangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulugoon sa angay nilang buhaton. Verse 16, kung may yutang ibaligya, paliton kini niya sa lapi nga iyang kinitaan ug tamnag paras. Basko gugugihan siya kaayo. Nasayod siya sa kamahinungdanon sa iyang gibuhat busa bisag gabi na kaayo, magbudlay gihapon siya. Siya ray magkalinya sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahinatagon siya sa mga kabus ug timawa. Sa tingtugnaw, dili siyang balaka kay ang iyang banay sangkap man og biste alang sa maong panahon. Maghimo siya hapin sa katri ug magbiste siya anindot nga lino nga bulok tapul. Inila ang iyang bana ug usa sa mga kadagkuan sa lungsod. Manahi siya biste ug mga bakos ug iya kining ibaligya sa mga negosyante. Kusgan siya ug gitahod sa katawhan ug dili mahadlok sa umalabot. Inumadan sa kaalam ang iyahang pagpanulti ug manggiluluyon siya. Kugihan siya sa kanunayng panahon, nagtan-aw sa mga kahinanglanon sa sa iyang banay. Gimahal ug dinaig siya sa iyang mga anak ug daigon uban usab siya sa iyang bana. Ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. Ang kaanyag sabay malimbungon ug dili mulungtad apan dalaygon ang babayi nga nagtakod ug may kahadlok sa Ginoo. Daiga siya sa tanan niyang gibuhat, ang isang tahuron sa tanan. Giingon sa pulong sa Ginoo. Naghisgot kini mahitungod sa mga babayi nga diin si Solomon nga adunay 7 ka gatos ka asawa ug 3 ka gatos ka mga kabit or concubine. Nahug kini siya nga instruction sa mga tao or sa mga ulitaw nga gusto musud og kaminyon. Mao ni ang standard nga gihatag ni King Solomon ingon nga experience niya. Imagine ka, ato na lang ibutang sa 1,000 niya nga asawa nga gikapuyo niya. Mao ni ang iyahang nahimo nga konklusyon. Nga dili importante ang kaanyag, ang postura, kundili ang pagkabuutan di ay nga babae. So sa mga dalaga diha, dili importante ang imuhang kaanyag. Dili importante ang imuhang figura, ang imuhang hulagway, ang imuhang kaanindot sa imuhang pamorma. Tungod kay ingon sa pulong sa Ginoong Dios,
ang gi-require lang usa ka buutan nga asawa. Buutan nga asawa nga diin usa ka buutan nga asawa nga maoy magtudlo unsaon nga magkinabuhi nga ikahimaya sa Ginoo. And usa pa sa instruction ni King Solomon, usa ka asawa nga kugihan. Liman ka nga giingon dinhi dili siya matug. Bisan gabi na magtrabaho pagyapon siya. Mas bililhon pa kaysa sa alahas. Pero kung naa kay asawa nga buutan, mahinig og maon ug kugihan, labaw pa kini sa alahas. Ingon sa pulong sa Ginoong Dios, kining inani nga klase nga mga babayi angay daygon, tagaan og pasidungog. Dili man tanang inahan ing ani, pero mahimo siya gihapon nga sumbanan nato. Nga dili pasabot kamo mga inahan nga ay inani naman ko pastor. Atong himuon unsa ang example, unsa ang maayo nga mahimo kuha ang kapanag-iingnan sa atong mga kabataan. Ang inyong mga anak magkugi pod. So kamo mga dalaga dili gyud ay gipangita sa Ginoo no, ingon sa pulong sa Ginoo, dili ginapangita ang kaanyag. Kay nga naman, kung mahimo na kang inahan, unya dili ka preparado sa trabahoon. Sama sa giingon dinhi nga dapat kugihan siya, grabe mo trabaho, ug tinahod siya, ug ginatupong siya, ginadaig siya tungod kay walay susama matod pa dinhi. Ang iyang bana mo ingon kaniya daghang asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. So dapat time will come kung maminyo na kamo mga babae, madaig kamo, dili kamo masaway, dili lisod kayo no nga mo ingon pa ang imuhang partner nga maayo pa man tong uban kay buutan kaayo ug ikaw di magud masugo. So lisod na. Munang i-ready inyong kaugalingon kamo mga young people nga babae. Dapat praktiso ninyo karon, ihabit ninyo karon ang pagkabuutan. Inyo kanang itamod sa inyong kasing-kasing nga diin mo trabaho tungod kay ang pagiging inahan puno sa trabahoon. Pag start pa lang daan ninyo unang bata, grabe ng adjustment ana. Grabing trabaho. So dapat makabalog gid kamo ni ana. Kung magsigira mo palit og lampin, dili mo mogamit og katong panapton nga narasulod sa balay, bisag naa sulod sa balay, pwede ra man dili mogamit og pampers. So mo ginay mahitabo kaso og kwarta. And then dili lang tungod na kung naadoy ikapalit, way problema na, pero kining pagtimpla, pagmata sa tanang panahon, labi nang magabi walay tarong tulog tungod kay mupukaw matara ang bata mo hilak. So kung dili ka mo ready ni ana, dili ka mo na-use niya ng pagtrabaho, paglaba sa sinina sa bata, pag-maintain sa trabahoon o sa kahinloon sulod sa balay. Kung dili ka mo na-use ni ana, tungod kay na-use ka mo og higda-higda ra, cellphone, and then dili gyud ka mo deserving sa kining gitawag nga relationship, boy and girl relationship. So it's all about responsibility. Mao na nga kung inyong lantawon karon, focus gid kamo sa inyong pag-study. Kay dako kaayo og responsibilidad ay ang usa ka asawa. Ug part diha sa inyong responsibilidad kanang inyong pag-eskwela. Nga diin mao kanay inyong magamit or mapakita sa inyong anak nga karong panahon na daghan na ang mga scholarship, so walay rason nga dili kamo moskwela. So dili kamo pwede makapangulipas nga moingon ka mo nak wala man gud mi kwarta sa una. So naa na karon daghan ang scholarship, ang inyohan na lang magkugi og eskwela, diha mapakita ang inyong pagkabuutan, pagkakugihan sa pagtuon.
Nya karon dili mo gakugig eskwela kag uyab-uyab ra mo, ginapakapin ninyo ang uyab-uyab. Kugihan kay mo ni ana pero trabahoon sa balay, trabahoon sa school dili. Pero lingaw-lingaw, laag-laag, okay kaayo. So undangan nato na tungod kay dili ka na makatabang sa ato umaabot. Dili ta nahimong good steward nga ana. Mubalik ang Ginoong Dios, wala ta kibaw kanus manubag kita sa atong binuhatan, maayo or daotan. So ato na nang usbon mga young people, mga kaigsuonan, mga amigo ug higala. So ato na nang usbon. Let's pass this. Ngadto sa uban unsa ang kamatuoran, ang buhing kamatuoran 101. Nga diin ang usa day ka asawa, ang future nga asawa, usa ka buutan nga babay. God bless you.